Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Maayong buntag kaninyong tanan. Welcome sa atong pagsaulog sa Santos nga Misa. Atong gihandom karon ang kamatayon ni Saint Peter Turot o sa Papua, gikan sa Papua New Guinea. Dili siya MSc pero sa katekista under sa diocese sa mga MSCs dito sa Papua New Guinea. Tagaan nato siya pagtagad tungkol sa iyang dakong contribution dito sa pagtubo sa Kristyanismo dito sa Papua New Guinea. Aron kita mahimong angayan og takos sa pagsalmo tining Santos nga Misa, atong pangayoon ang pasaylo sa tanang mga sala nga atong nabuhat. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon na nakalapas sa pagdakuya mo sa nahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamo. Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. Mga kagagahom ug maluluyon nga Dios, nangamuyo kaming mapausanon aron nasama sa imong pagtudlo sa mga kasing-kasing sa katawhan. Pag-ila sa imong bugtong anak, pinagi sa mga wali sa mga martir. Labi na ni San Pedro Turot. Malig-on usab unta kami diya sa pagtuo tungod sa ilang pangaliya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, gabuhi ug hariban kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Uzias. Nagbuot-buot silag pili ug hari sa walay pagpananghid kanako, ug nagpili silag mga kadaguan apan wala gani ako masayo. Ang ilang plata ug bulawan gihimo nilang mga Diyos-Diyos, alang lang sa ilang kaugalingong kalaglagan. Gitamay ko, o Samaria, ang natimong baka nga imong gisimba. Ang kasuko ko misila o bato kanila. Kanus apa ba magputli ang katawhan sa Israel? Tao ang nagbuhat niini, dili ang Dios.
Kinahanglan dugmukon ang nating baka sa Samaria. Kay nagpugas siyag hangin, bagyo ang iyang aniho. Wala mamunga ang iyang gipugas, busa wala siya'y makaon. Kung mamunga man ugali, mga langyaw ang mukaon niini. Naghimo ang Israel ug daghang mga halaran nga nakaangin sa katawhan sa pagpakasala. Bisan pag magsulat ako og 10,000 balaod alang kaniya, dili gihapon siya magkabana niini. Gusto siyang maghalad og mga mananap aron makakaon siya niini. Apan ang Ginoo wala mahimuot niini. Nahinumdum siya karon sa iyang mga kalapasan ug kini silutan niya. Ug mobalik siya sa Ehipto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang atong Diyos anaa sa langit, bisan unsang iyang gusto, iyang gibuhat. Ang ilang Diyos, plata o bulawan, mga buhat sa kamot sa mga tao. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Duna sila'y mga bakbang, apan dili makasulti. Duna sila'y mga mata, apan dili makakita. Duna sila'y mga dunggan, apan dili makabati. Duna sila'y mga ilong, apan dili makapanimaho. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Duna sila'y mga kamot, apan dili makahiga. Duna sila'y mga tiil, apan dili makalakad. Ang magbubuhat nila may sama kanila. Ang tanan nga nagasali kanila. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginlan na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila, wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan mingon ang mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nandulo siya dito sa ilang mga sinagoga ug giwali niya ang maayong balita. Bahin sa paghali sa Dios ug giayon niya ang mga tao sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon o makaluoy man sila, daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang mga tinunan, daghan ang anihunon, apan diutera ang mga mangangani. Busa magampo kita sa tag-iya sa anihon, or magpadala siya dugang pang mamumuo nga moani niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Kung maghisgot ang mga ngani, ang nasa atong unahuna kanang mga pari, mga misyonaryo, mga preacher, evangelist, or pagkabig sa mga tao, labi na mga pagano, mga missionaries nga maato sa mga lugar nga wala pa makadungog sa maayong balita. Primarily, mo nagipasabot sa Ginoo, pero pwede natin na siyang palapdan. Ang mga mangangani dili lang mga missionaries, mga pari, mga madre, mga obispo, kanang mga naa sa simbahan, kundi kitang tanan, kitang mga sumusunod ni Kristo, kita mga mangangani, mamumuo. Pero dili lang sa tamang mangangani, kita magpupugas. We should be the sower of seeds, the seeds of goodness. Daghang kayo mga tao nga nanginahanglan sa atong panabang, sa atong pagtagad. Kita ang magsabwag og kaayuhan. Pagsangyaw sa maayong balita, pinagi sa atong maayong buhat. Not necessarily kabigo na ito sila, may mga Kristiyano, mga Katoliko. Ang atong number one nga ang bulato is pagpadayag sa gugma sa Ginoo ngadto kanila. Pinagi sa atong pagpadayag sa gugma kaayo sa Dios. Di na siguro inalang kabigo na ito sila, may mga Katoliko, basta may silang maayong tao, become good human beings. So, then siguro hinahinay na ito silang dalhon doon sa Diyos, Ginoo. Kay ayun ang Ginoo. Pinagi sa atong mga buhat, atong gidayin, ipasinunggan ang Diyos, ang atong Amahan. Good works. Saan nga pamaagi, no? Mga tao na ginanglan sa atong panabang.
Nginanglan sa mga mumuho nga matagag sa atong mga lamesa. Isang mga mumuho lang. Mga tao nang inanglan sa atong pagtagad. Mga inanglan sa atong kwarta, atong presensya. Naminaw sila mga problema. Mahatag og support, moral support, labi na katong mga nag-uol na wala ng paglaom. Kita nagpugas og maayong balita, maayong panig-ingnan nato sa uban. Kita mga mamumuo, kita ang mga nakadawat sa maayong balita. Kinanglan sa mo paambit, we receive so much from the Lord, we have to give so much also. Usahay ba ka ng dagantag mga alibay nga di ta utanaw sa mga panginahanglan sa uban? Bisita. Asa mo ta nagbisi? Bisita sa simbahan. Sa atong mga religious duties. Sa hato ng imong alibay. Adunay daghang nanginahanglan sa atong pagtagad. Tanaw na inyong pamilya. Dagay problema sa pamilya. Ay, musimba man ko. Gamitin ko na itong alibay ang atong mga religious duties. Dagada sa atong palibot ang inanglan sa atong pagtagad, sa atong panabang. Pero, ngita tagpamaagi nga mulikay ta sa maong buluhato na to. So, sa ka-challenge na lang ka natong tanan. Si San Pedro Turot sa Papua New Guinea, nakita niya panginanglan ang paghatag o pagtuon sa mga tao. Ang Papua New Guinea, pagan yun na sila. Mga ang ilang ipang simba nila, mga espiritu, mga anitos, mga usaban nila. Okay. Siya nagtudlo sa unsay maayong ang pagtulungan sa siban, labi na bahin sa Kaminyoon. Kani ato ang Papua New Guinea under the Japanese occupation man. Ang mga Hapon di man na sila mga Kristiyano. Daghan sila ipagtudlo nga mga pagano nga pagtuon. Na persecute si St. Peter Turot kung sa ayang siya usa ka mamumuo. Nagsangyaw sa mayong balita dito sa iyang panahon sa Second World War. Usa man ang atong panginahanglan karon. Kabaguhan sa atong katilingban. Kalinaw. Gubot ang atong katilingban. Mag-contribute sa kalinaw diya sa atong palibot. Mga pagtagad sa uban. Nga na ang pamaagi tamay mong mamumuo, magpupugas. Pagpupugas o kaayuhan, pagpadayag sa gugma o kaluoy sa Diyos diya sa atong palibot, diya sa atong sigkatao. Atong ipadayag karon ng atong mga pangamuyo ngadto sa atong amahan. Pinagi sa pagkapari sa bag-ong kasabutan gitanyag sa Dios kanato ang pagpasiguling pag-alagad sa iyang anak. Budangop kita ngadto sa Ginoo sa anihonon diya sa pag-ingon Ginoo dungga kami. Nga mas daghan pang mga tao ang musanong sa imong pagtawag sa pag-alagad sa imong katawhan, isip mga pari. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga kanasuran nga sarado alang sa ebanghelyo, maandam og mamahimong tabunok nga uman alang sa pagsabot ug pagtisok sa pulong sa Dios.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Magampo kita sa kanasing-kasing alang sa kalinaw, dito sa tungang silangan, sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakop, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Magampo kita nga mga nasod maninguha unta padulong sa masamputong pagwagtang sa manghinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan o pili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Magampo kita alang nyatong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila o nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga kaparian, mga kamadrihan, mga relihiyoso, mga katekista ug mga laykong apostol magdasig sa uban sa pag-apil kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga dasigon nato ug mamuhat uban kanila nga nangalagad sa linaing paagi diha sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imong tang isipon na takos sa mapustlanon alang kanamo nga haladong Teofilo Kamumot Obispo og Jules Chevalier pare mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga mapasiguling sakripisyo ni Kristo magdala sa tanang nangamatay ngadto sa kahimayaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoo sa anihonon, pinaagi sa among mapausanong mga pagampo tiguma ang imong katawhan. Ihatag ka na mo ang mas daghan pang mga mamumuo diha sa imong misyon ug padalia pag-abot ang ginarian pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. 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 Langit lunamumba, ang higasa, ang Kristo kinabuhi, hamiling bayan, ning imong mga binuhat, bayan sa mong kasaypanan, dawata himuha, nga among karuwasan, dawata himuha, nga among karuwasan. Sa kang Kristong mga buhat, o kinabuhi, nga gihimo niya halad, nganong kanimo, wahyo sa among buhat, ug ang among kinabuhi. Ingon ang Diyos ay tubig, isagol sa bino. Ingon ang Diyos ay tubig, isagol sa bino. Mga igsuon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
Ginoo himua nga kaming nagsaulog sa kasakit sa imong martir nga si San Pedro, mahimo takos pagsangyaw pinagi niining sakripisyo sa kamatayon sa imong bugtong anak nga nakadani sa mga martir. Dili lamang pinagi sa pulong kundi nagligong kanila pinag-usab sa panig-ingnan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Ang imong santos nga martir si San Pedro nagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi. Pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, luyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santo, Santo, Santos nga Ginoong Diyos sa kagaungan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Dahil kung ang nagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya ug pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini nga to siya mga tinunan ug mingon, dawata kini o panginom ko mga tanan gikan ni ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo
sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handomo, naghalat sa kaugalingo, isip pagkaubilim mo, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagbalik. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong sibahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay, balaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Dihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Mag-ampo kita samahan at ang gamito ng mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog may layos tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo na yun kasi mong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pakita tang pag-inig suunay. Pero sa Diyos na nagawad ang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Pero sa Diyos na nagawad ang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawad ang sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Ini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ginoo kaming nangabusog sa langit ng kalanon nangamuyo kanimo, nga pinaagi sa palig-ingnan sa mga santos kang San Pedro Turot. Makahupot kami dinhi sa among kasing-kasing sa mga timaylan sa gugma ug kasakit sa imong anak, ug makatagamtang kanunay sa bunga sa kalinaw nga dayon. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahihalad ng santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.